Giây phút em gặp anh là em biết em si tình. Tình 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 toan toan tình, toan tình mình tình tan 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 tình. I-upload mo tan? Kina? Kababaing ka. Singa ka napuputere balakang. Anakir salaman mo. Singa kayo mo anal ko ra. Uso yan natan. Atay kansyon oso, bali-bali. Atay sayaw mo labat so mandidiral. Dinural ko tay basong impawayo ay. Salim yabutagan. Anti iraya baso. Mas mablinin ng sestika. Kiwad ya kayo siri na. Mambalaw kilo ba? Kapula lang na itutulong yung jet abungay. Si Kaman. Makapal sulupam. Ay. Siya manayaw man. Kinsirin, papayurata na. Kung sabira di kuyam, tanasim. Yara man Christmas. Ayogi. Kwarta la talay. Asabay kayo maong. Excited yarn. Mong ni akaridila. Nasay abusabos. Patakbon aluslos. Sa kay simba ne. Excited kayo maong. Manggaw kayo trabaho nyo. San tanong na sawang kayo. Pagawayod siya. Amura ba sirin? So nakwartaan do Christmas. Tigawon ko ah. Raya ay punasan mo labat ta inurasan ko raya. Ta isubray ko ramay plato tan tinidor di ko sara. Sige. Si kaso mi raya abayag laratan. Matakon ni ng sikatan. Iya to ah. Katumanaya kaparayo raya baso ay. Anto? Gapo. Tigara kasi na Christmas ko. Yaiter da. Ay. Kami TikTok ko manaya. Kunya sumpal. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình. Tình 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 toan toan tình, toan tình mình tình tan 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 tình. Ata na, magkulikan maong, piano pagkisamasanto ka ng kuyam tan sa sim. Siyempre ah. Eh. Ano kuya lagi? Eh. Ano yun? Alugya. Halatado yan mo. At man surang ako? Nasit mo? Eh. Siya etampol. Ay alamin ba magkakot? At karapan tiwala ang Jason. Aniri tak labat. Aning nang ko jalay po sa ay. Kay kapaw yoy. Paano si kayo? Pag unika po yung mong supirta. Ang gayong layo ni nga, yung tinanarong irayang baso ay. Sa layang panis ditan, mga likang may kinanjoy ta. Maikin. Basta, ay, kamaklit namin ko, nining. Juya. To the world. Balag. Dishwashing liquid ta dakar ni urasan. Ayos ah. No say pusaso akapisi ayos laba. Parang tutuno. Nantanday, yasyak man eh. Aga na baga baboy siguro, baga da.
Paano to kasi no? Aminin ko la. Nani, no, anto ano tanda, ibalang dami po sa ay. Baga ito ha. Ngayon pa sa liyo. Salamat. Me, walay... Walay amin mo siya. Si kaya kapisi iya baso. Parang niya ang dami ay. Sorry me, ako ginagala. Anong nang kipong mo nun ni man? Manggiw-giw ang maong. Dalang takad kuya ma, tan siya si ma. Ta, piano ada ka pa Krismasan. Siya labat. Grabe mo me ay, pera mo unta na. Sorry la. Nya, salatan ko la, ang aliwa. Gano, gamit ang kulaya, agaw-agaw. Sige, impaganta na, agaw-agaw. Unme, agaw-agaw. Promise. Sige, ituloy mo na ikago mo diya sirin. Balbal ka salamat me. Sorry ato ah. Maganda na kay maog. Balang ko, grabe pantami dad siya. Andi manaya. The next day. Ayang manaya may ibabagadan agaw-agaw. Kalimos! Kalimos po! Sa likibaso!